Kaning adlaw guys, napatawag jud ko. Today pala is Sunday. Napatawag ako ni mama tungod kay regarding sa family issue ba. Nya kay naisgutan pod ni mama diri nga usa daw ka adlaw nga kadtong panahona kuno nga ang sakyanan series naa kunoy gipasakay nga karton, dako nga karton. Unya natingala kuno ang konduktor gikan sa talibon kining kartona paingon og tagbilaran. Walay tawo nga kauban aning gipadala nga box. So basta gipadalang nang ni sa konduktor nga tagbuon lang sa tagbilaran. Ang box guys nagtagungkong, gisakay siya og series nga sakyanan nagtagungkong. So natingala ang konduktor unsay sulod sa box kay gatagulkol man ang box. So giabrehan ang box. Matod pa ni mama giabrihan ang box, pagtan-aw nila guys sa sulod upat ka mga bata guys. Hopefully nga ang mga bata og asa man gikan ang box unta napauli na ang mga bata guys kay kining mga bata gikan ni sila sa talibon paingon og tagbilaran ambot lang pod naputol ang among conversation ni mama mao nga wala namo nasayod og asa giabrihan ang box. Hinaot unta nga ang mga bata guys nauli gyud sa ilaha. So be aware gyud ta guys nga karong mga panahona daghan pag gyud kaayong manguha og mga bata. Kadtong isang adlaw nakakita ko og someone's vlog na ang babayi ning sulod-sulod ra sa kalaing-laing balay nga kinsa to siya, wala to siya ilhi, giingnan to siya, gidudahan to siya nga manguha to siya og kanang naay mga bata. Didto to dapita sa Negros guys. So FYI lang kining balitaa gikan ni mama gikan sa talibon ang box paingon sa tagbilaran tagbuon ra siguro ang box gikan didto sa tagbilaran pero naablihan ang box. Mao ra ni guys ang akong balita ninyo guys, mga balita po ni mama guys, kahibalo na mo akong mama. Taas kaayo og dungog basta balita na ishisgutan. Thank you guys. So tanang mga inahan magbantay-bantay gyud ta. Bantayi gyud nang imong mga bata, tagaan gyud na ninyo og korpyo ng mga bata unsang orasa mo uli kay wa ta kahibalo simbak ko. Kana lang, bye-bye.